mga sakramentals nga gibless sa simbahan, dili intensyon sa simbahan nga himuong habak. Ang pangutana, kinsa may nag-ingon ninyo nga himuon ang habak? Tubag. Balikon na ang pangutana. Walay gasulti pag-bless sa simbahan. Pag-bless sa simbahan sa giingon nimo nga mga sakramentals, dili intensyon sa simbahang Katoliko nga gamiton ka ng habak. Miingon ka nga inyong gigamit ng habak. Ang pangutana, kinsa may nag-ingon ninyo nga himuon ng habak, kadi man mao ang intensyon sa simbahan nga himuon ng habak. Tubag ang pangutana. Walay gaingon na, pero nagtuo mi sa Ginoo. Dili. Ipalipay, walay nagsugo namo, pero pinaagi na ugdaan ang materialisag. Gasali og nagtuo mi nga ang Dios uban namo, mao nang pahinungdan namo. Gihimo namo na sama sa mga santos nga giludhan sa simbahan. Wala mi galuhod sa larawan, kundili ang gilarawanan. Kay doon na may gibalaan man na. Mao nang pahinungdan namo og mga pag-ampo sa simbahan kay gato mi sagrado, ang presensya sa Dios naa diha. Mauring kampante mi nga bisan ang yawa dili mi daugon. Tungod kay ang Dios naa diha. So, klaro og tataw sa imong giingon nga ang simbahan walay intensyon nga ang maong sakramental himuong anting-anting. Og kamo lang ang nagbuot-buot sa inyong kaugalingon nga himuon ka ng anting-anting. Sakto ko dili. Sakto. Okay.